tay kwarta, lisod cute kayo. Matagalaw na gunahunong saon pagpadayon. Ang tiyan nagtingog, ang pitaka walay sulod. Bisan paning ka mutusay, murag kapoy na moduol. Matag buntag mang matanga puno sa paglaom. Basin karong adlaw adunay mayong panahon. Kayang panginahanglan diligyud mo pahuway. Matagdalaw na gulat nga mapunan ng kakulang. Dili tanan nga nagkatawa, walay gibati. Daghan ang nagtago sa ilang kasakit sa kasing-kasing. Nagpabiling likon bisan bukat ang dalahon. Nag-ampong nga usbon sa Ginoong kahimtang. Kung wala tay kwarta, diligyud ta makapalit sa atong kinahanglanon. Pagkaon, tambal, ug bayronon sa balay. Matagadlaw mauya atong giatubang nga kalistanan. Apan dili ta mohunong sa paglaom. Kayang gabi adunay kabuntagon. Magpadayon ta bisan lisod ang dalan. Kayang paning kamot adunay balos sa umaabot. Usahay mangutang aron lang makakaon. Usay magtipid bisan gutom ang tiyan. Ginikanan nagpakabana sa ilang kabataan. Bisan nilang kaugalingon wala nagiuna. Ang singot na himong saksi sa kakugi. Ang luha na himong timaan sa paglahutay. Bisan kapoy ng lawas ug huna-huna. Nagbarog gihapon na lang sa pamilya. Ayaw pagsukol kung lisod ang kinabuhi. Ang unos dili magpabilin. Hangtod sa hangtod, salig sa Ginoo ug padayon sa paningkamot. Kay siya ang kusog sa matag huyang nga kasing-kasing. Kung wala tay kwarta, dili pa ka nakatapusan sa atong damgo. Basta adunay pagtuo ug kugi sa kasing-kasing. Adunay paglaom nga moabot ang kausaban. Matagadlaw magtinabang ay ug mag-ampo. Kay walay gabi nga walay kabuntagon. Ug sa takdang panahon ang atong mga luha mahimong payong. Ang kakabus mahimong istorya na lamang. Ug ang Ginoo pagadaygon sa tanang kadaugan.